kini ato ang ebanghelyo mo ng road to Emmaus o Emmaus. Sumaon niyang panahon nga gipakitaan na po sila sa Ginoo. Naglibog sila o nakahata og katinawan sa dihang nagpakita sa Kristo kanila. Kini nagpasabot na naatay naay lakaos tong kinabuhi o naay panahon tong kinabuhi maglibog ta, no? Maglibog ta. Muna nga kung kita malibog atong buko ato ang mga mata. No? Atong buko ato mga mata nga si Kristo nabanhaw para kanato. Wasa nabanhaw para sa gulingon. Nabanhaw sa para kanato aron ubanan ta niya sa to ang kinabuhi, panaw sa to ang kinabuhi. As long as lang mutuo kita si Kristo Dios, mutuo kita nga siya maluyon, siya matinabangon ug uban pa. Palihog manindog. Magapo kita kadto sa Dios